manglingkod palihog alang sa pamalandong. Ang pamalandong sa ikaduha nga pulong hinikay ni Reverend Father Eutimio B. Espina o kini pagbatbato ni Brad Peter Rania. Suntihan ko ikaw karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako sa pagkadungog sa pagsulti ni Jesus sa pagpasaylo usa sa duha ka kawatan nga nagbitay sa krus duol ni Jesus nagaingon lamang Jesus hinumdumi intawon ako kun maghari kana. Usa kini ka kinasingkasing nga paghangyo. Tingali, mao lamang kini ang kalipay nga iyang gipaabot gikan sa usa ka tawo nga mao pay ilang pagkita apan mituo siya nga siya Dios. Nakahibalo siya nga dili lamang siya kawatan kun dili usa-usab ka makasasala. Ang laing kriminal usab nagbitay sa walang bahin duol ni Jesus misinggit. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwas ang imong kaugalingon og kami. Ang maayong tulisan ni badlong sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi gisilutan sa maurang silot. Aba ng silot natong duha angay kanato kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat apan siya walay sala. Uban sa tumang pagpaubos kining maong maayong tulisan nakahibalo kun kinsa siya kun unsa ang iyang gibuhat o kun disas siya gikan. Wala gayud siya ikapang hambog sa iyang kaugalingon o gusto siya nga ang iyang kaubang tulisan makasabot usab sa iyang gihimo o mag-usab siya sa iyang kinabuhi. Ang iya lamang gipangayo ni Jesus mao ang paghinumdum kaniya kun muadto na siya sa iyang gingharian. Ang iyang gipangandoy mao lamang nga mahinumduman siya human sa iyang kalibutanong kinabuhi. Kining pagahinumduman kita mao'y laom nga pangindahay sulod sa atong kasing-kasing. Kun dili kita hinumduman panahon sa mga espesyal nga higayon sa atong kinabuhi sama sa atong birthday batiun kitag kasakit dili ba? Pila kaha ka mga higayon nga nakalimtan kita sa atong minahal sa kinabuhi, mga higala o mga kaila. Isip tawhanon nga kinaiya, nagpaabot kita nga hinungduman sa mga tao tunguli kita nga buhi o gimahal. Ang binalini ning tanan, mao nga gusto kitang mahinungduman sa mga tao. Pero daghang mga panahon nga kita hinuon ang daling nalimot. Oo, dali ra kitang makalimot sa mga tao nga suod kanato. Dili ba tinuod nga daghang mga panahon nga dali ra kitang makalimot ngadto sa mga tao nga may pakita ug may pabati kanato gugma sama sa atong mga ginikanan, mga igsuong lalaki o babay, mga higala o bisan sa atong kauban sa trabaho? Adunay usa ka panultihon. Ang pagpasalamat mao ang tinuod nga paghinumdom sa kasing-kasing. Ang paghinumdom mao ang pagka mapasalamaton. Mapasalamaton mapud kita sa atong isigkataw? Apan si Jesus, mitanyag kanato og labaw pa sa paghinumdom. Siya mihatag sa maayong kawatan sa paraiso.
atong nadungog nga ang maayong tulisan diha sa katapusan sa iyang paginhawa nakakawat og usa ka butang. Iyang gikawat ang langit ug ang pagkawat sa langit sa pagkatinuod usa ka kalipay ug katagbawan sa kalag sa tao. Apan ang ganti sa paraiso ngadto sa maayong tulisan nagpasabot og dugang pang mga butang. Kini nagpakita unsa ka makanunayon ang iyang paggawat sa mga makasasala. Oo, si Jesus mudawat kanatong tanan ngadto sa iyang gingharian bisan unsa pa ang atong gibuhat. Basta kay kita mangayo sa iyang mahigugmaong kaluoy. Daghang mga panahon ang hinungdan nganong daghang mga tao nga may adto sa impyerno tungod kay ila kining kaugalingong pagpili. Mihukom sila nga sila magpakasala tungod kay wala sila magpaubos sa pagdawat sa ilang mga kasaypanan ug kapakyasan. Ilang gitugutan ang garbo nga mauy mupatigbabaw sa ilang kinabuhi. Ug tungod niini ang Ginoo dili makasulod sa ilang kasing-kasing. Hinumdumi ang tawag ni San Mateo. Ang mga Pariseo nagtuo man gud sa ilang kaugalingon nga matarong sila kaayo. Ilang gisalikway dili lamang ang mga makasasala apan lakip na niini ang muduol ug mutabang sa mga makasasala. Si Jesus nisupak sa ilang mga pamaagi pinaagi sa iyang pagpakiguban sa mga makasasala. Nakigsalo siya sa pagpangao ni Mateo ug sa iyang mga higala. Wala siya mahadlok nga hukman siya sa mga Pariseo nga nahugaw tungod sa iyang pagkuyog sa mga hugaw nga mga makasasala ug mga kubrador sa buhis. Diha sa iyang pagpakiguban kanila, nitanyag siya kaluoy, nitanyag siya gugma. Kitang tanan mga makasasala, apan adunay mga tao nga nagtuo nga tungod sa ilang pagkamakasasala, lisod gayud kaayo ang pagbalik ngadto sa Ginoo. Kabahin sa atong Ginoo, wala kini problema. Siya mapailubong naghulat kanato nga magpaubos kita sa atong kaugalingon ug atong baguhon ang atong personal nga relasyon diha kaniya. Ang problema ana lamang kanato. Daghang mga panahon nga kun kita makasala, batio nato nga dili na kita angayan madugtong pag-usab ngadto sa Ginoo. Ug tungod niini, batiun kitag kaulaw nga muduol sa Ginoo ug sa pagtul-id ug pagtarong sa atong kinabuhi. Sa unang bahin, dili gayud maayo nga batiun kitag kaulaw sa pagbalik ngadto sa Ginoo. Ug sa ikaduhang bahin, musamot pagayud kadautan kun ang ubang mga tao kawad-ana sa pagbati sa sala diha sa mga dautang buhat na ilang nahimo. Kasagaran ang atong garbo mao'y magpugong kanato sa pagsalikway sa sala. Atong tagaan ug dakong luna ang Ginoo nga mao'y mubuntog sa mga sala pinaagi sa iyang mahigugmaong kaluoy. Usa ka klaro nga kamatuuran nga ang Dios andam kanunay sa iyang mahigugmaong kaluoy mao ang sakramento sa pagkumpisal. Si San Juan Maria Vianney, usa ka santo nga pari, mihatag og kasiguruan nga ang kaluoy sa Dios anaa andam kanunay sa matag usa ka makasasala diha sa iyang panahon.
nagpakumpisal siya sa iyang mga parokyanos dito sa Ars, France, sa taas kaayo nga oras matag adlaw. Daghang mga tao gikan sa mga nagkalain-laing dapit sa France niadto sa iyang parokya aron sa pagsinati sa kaluoy sa Dios pinagi sa sakramento sa pagkumpisal. Tungod niini, daghan kayo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Ang sakramento sa pagkumpisal kanunayng andam ug naghulat kanato. Giyatagan kitag bulawanong kahigayunan nga makabali kita ngadto sa Dios. Kita ang makasasalang gigugma sa Dios. Matud pa sa panultihon nga nag-ingon, ang kaluoy usa ka manggiangayong hangyo. Ania kita sa tubangan mabination ug manggiloyon nga Dios. Ang Dios nga iyang tinguha mao nga kitang tanan makasulod sa gingharian sa langit. Sama sa maayong tulisan aron ipaubos ang atong kaugalingon ug magsugod kita sa pagpangayo sa kaluoy, pasaylo, panalangin ug mga grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tuig sa mga laygo usa ka bahin sa pagpangandam alang sa ika-5 kagatus katuig nga anibersaryo sa pagka-Kristiyano sa atong nasod. Matud pa ni Archbishop Socrates Villegas, Archbishop of Lingayen Dagupan ug CBCP President, His Holiness Papa Francisco, diha sa usa sa iyang mga humiliya sa mga batan-on, nagdasig kanila, lakaw ayaw kahadlok ug pag-alagad. Ang iyang makapadasig nga humiliya nagpadayon uban sa sugyot kun unsaon kini sa paghimo. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Unsa man kining bag-ong awit? Wala kini magikan sa mga pulong, dili kini ang tuno, kini mao ang awit sa imong kinabuhi. Imong gitugutan ang imong kinabuhi nga matino nga uban ni Jesus. Kini mo ang pag-ambit sa iyang mga pagbati, sa iyang mga hunahuna, sa iyang mga buhat. Matud pa ni Monsignor Jesse Mercado, Chairman Episcopal Commission on the Laity, diha sa kahayag sa pagtawag kanato nining tuig sa mga laygo, tuguti ako sa pagpaambit kaninyo sa mga pulong sa tung Santo Papa Francisco nga nagkanayon. Kamu mao ang gasa ug ang bahandi diha sa simbahan. Kanunayng dad-a ang gahom sa ebanghelyo. Ayaw kamu kahadlok. Kanunayng batia ang kalipay ug kadasig alang sa kayusahan sa simbahan. Matud po sab ni Monsignor Jose Antonio Galvez, Coordinator Holy Heroes for Mission Team, lay kun laygo, lay down your heart with the power of the Holy Spirit at baptism. Lay kun laygo, lay down your life with the power of the Holy Spirit at confirmation. Lay kun laygo, lay down the foundation of our faith as what our Mother Mary did. Lay kun hinigugmang laygo, you are the key to communion of the future. Adunay napulog duha kagagmay mga butang nga tung mahimo alang sa kayuhan sa tung nasod nga Pilipinhon. Ang una, follow traffic rules, follow the law. Ikaduha, always ask for an official receipt. Ikatulo, don't buy smuggled goods. Buy local, buy Filipino. Ikaupat, speak positively about us and our country. Ikalima, respect your traffic officer, policemen, and other public servants. Ikaunom,
throw your garbage properly, segregate, recycle, and conserve. Ikapito, support your church. Ikawalo, during elections, do your solemn duty. Ikasiyam, pay your employees well. Ikanapulo, pay your taxes. Ikanapulog usa, adopt a scholar or a poor child. Ikanapulog duha, be a good parent. Teach your kids to love our country. Nining atong pagsaulog sa tuig sa mga laygo, atong pangayoon ang panalangin o grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo nga makabuhat kita sa atong parte isip Pilipinong laygo sa pagpauswag sa atong nasod ug ang tibuok katawhang Pilipino matuhop sa gugma sa Dios aron kitang tanan magkinabuhing balaang mga bayani. Magampo gayud kita matag adlaw, magrosaryo gayud kita matag adlaw. Amen.